Buntag day guys, isdos kadlaw guys, ug batag bangus. Ato gyud ato kasawa guys, ug ato gipangutan na og mata pa bang bata guys. Mata pa. Mata pa guys. Ready na din atong kanon guys. Ato din gi bit-bit ang bangus guys, atong gitan-aw. Luto na ba guys? Ato din ang gininay gabli diha. Ato din ang gablihan. Luto ba ni? Tanaw na to guys, ug luto na ba? Wa gid ta masayop guys. Hilaw pa day. Ato nang ibalik ang tabon diha. Kay atong sugba og balik. Ito din ang ibalik ng sugba guys. Ang gitak-ang. Matik sugnuran na yun para dali pagkaluto. Ito din ang ipaypayan din na yun. Sugnuran na po na to guys. Kamu boy lagi ng siga guys. Pagod. Yan ito yun guys. Happy ito yung bukal. Boy lagi ng siga guys. Yun pong payan. Sigat gisip ko siya guys. Di man na siya mapay guys. Ito man putos upuin. Nga ito ginit yan. Hinahinay na ito baso guys. Basin na ganahan ta mga pi. Ano pong ikuha guys, dihaon na ito na guys, ito na rin ito din ang bali na guys, perfect kayo guys. Ito na po rin ang patinong niya guys, ito itanong lalom. Wah, dami ay sakto git guys, daghag lamas. Shout out guys sa itong mga kapantok. Bangus yung lamig kayo guys. Meron guys, kita na guys. Wala na ito gibidyoan ng itong sawang nga nagkaon guys. Kita na po yung tirada dia. Okay, tilawan. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Ini pada omatik juga kay taydan na ikaw guys, ikadlawan manggut nagmer kaya itong ngit guys. Hindi na buntag na tutuwas yung pagkaon guys, pamahaw. Thank you for watching guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa itong video. Pag-follow, like, and share sa itong video guys.